Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po tag-upload mga listeners. O karon akong i-upload ang kung ako ang Pasultion part 13. O ato ang Palamay Drama di ay hulat-hulati lang. Gamay na lang tugkulang mga listeners. Mo na dito ato isunod ani. Nga mintaras gahulat ta. Kalingawin lang sa ninyo mga listeners no. O hangyo lang po ko sa inyong listeners katong mga mugbo nga ads, hinaot nga dili lang po ninyo i-skip mga listeners. May lang po mabawi-bawi itong kahago mga listeners kaya medyo hina jud ta karon. Nga sakit jud sa mata. Karon di kay ko makapalabi pug edit karon mga listeners kay grabe ka sakit ang ulo. Sakit jud kayo dinhi sa akong ulo. Sakit kayo nga akong mata. Mao nga nalangan jud gamay sa atuang Palamay Drama. Kini na sa akong giuna nga kung ako ang Pasultion. Kamay na lang tugkulang kasi mga duha na to ka episode ato dito isunod dayon. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama na may comments nga pipila diri ato lang pud basahon mga listeners para na sa pang intro vlog. Ang first comment na to si Mirna Urban. Salamat sa sir idol makalingaw kayo. Ani, super funny. Salamat sa imo ada, Mirna Urban, sa imong pag-comment pirmi. Si Ma'am Delsam 99. Good morning sa idol. Karon pa ko kagayon YT busy 3 days ready. Aniya kalingaw paminaw while nag-work. God bless you and family. Salamat jud sa imong Ma'am Delsam 99. Kung sa imong gisin sa ako ma'am nga $10 Hong Kong. Salamat jud kayo. Naguna-una agapon. Naguna-una jud ka sa ako ma'am no. Daghang salamat sa imong ma'am, sa imong kaayo. Amping-amping sa imong trabaho diha. So wala ko ma'am dun sa 99. Salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagsuporta. Daghan jud salamat. Si Catherine Solip, super funny. Daghan salamat po sa imo ada Catherine Solip. Si Jod Pustico, nice idol. Salamat sa imo ada Jod Pustico. Si Bernadette Larsi, thank you idol. Very funny. Daghan salamat sa imo po diha Bernadette Larsi. Og dili na to dugayon ato nasugdan na to ang kun ako ang Pasultion part 13. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, talit sa RMN Drama. So tapos ko rin itong katagan ng pagdagan ng pinadakin is usak ka napatago, sa kababay napatago sa nga Carmen inigibatan ng duwa sa radyo na Ray Arellano kay sunon ang atong sender si Carmen. Kini ako problema bahin is ba nga dili kaayo hingaligo ba sige lag pamutag o pahumot kun nganong na problema ko ani ingon ini ang mga panghitabo. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo! Ay, hala, naabot na akong bana nga usa ka habal-habal driver. Nawa na. Nanimaho na sa ding init. Gigutom na gini. Mag-andam sa kupara pa ni Udto, be. Gang, dali na. Nanay sinukad. Ay, kapoy ay. Nanaday ka diha. Gang, pamaser niya ako ni Mugang ha. Paunsa ka? Pamaser. Pamaser? O, pamasahe ba? Bidas sa dimhi. Dinaday ka mo balik o pamasahiro. Mugrahin na day ka. O, wala sa kugang ay murag. Ay, lami mang ikuan. Ha? Uy, kaligo sa, uy. Ha? Kaligo sa dito.
Kalain sag maglayog tang nanimaho ka diha. Ha? Magkapawaan nas gana oy. Lami magkahaikuan, may nang magkuan ta nga humot ang kuan. Ito, saragon, saan ko na buot sa buti mo eh. Kada kung kuan gud unsa man ni siya oy. Ikaw makatug ba, buot ako ipasabot ba, lami kay ikaw, lami kay katug ba, kay kapoy kayo. Oh, sus, katug debot mong ipasabot. Unsa man sa diay mo, be? Ay klaro ha Tula, sa diha. tula, oy, imo, Bray. tula. Marong number sa tanim mo. Sige sige katug lang sa diha. Abi na ko kung saan ako ana. Uhuy. Uy, sister. Uy, naman ka maadto sa simbahan, uy. Haladagan na ba kayo ang umaabot na kalihukan dito? Nangitaan ni mo si padre. Busy pa mong ko, sister. Uy, basid next week, makatungan ako dito. Inga lang si father nga mubalik ako dito. Sige, sister. Sige, sige. Gang, ato na ko, gang. Nasa ero pa ko. Sige, gang. Hala, imo nang ba na, sister? Oh, nga naman, sister, kaila mo? Oh, dili man. Siya magitong nakita na ako nga mihatod ni Brad Natoy sa simbahan. Siya mo'y gisakiyan. Kaila silang Bernatoy? Di man sab sila kaila. Mao ba? Nga no, day, unsay problema, sister? Ay, kuan man good ka ng pagkatod ni Brad Natoy, siya mo iyang nasakyan. Pwede man kung bagulbo ni Brad Natoy, Marie. Nga naman, unsa may gipagulbulan? Nag-away sila? Wa man? Nga naman, unsa man di ay? Kanang gipatinglan siyag mahal, dako ra? Dili sad. Ay, unsa di gireklamuhan day sa kumbana di ay? Ngano di ay? Pwede ko nung baho uy, muragway kaligo. Pwede mo kong panabi ni Brad Natoy. Nga ko nung kaligo tong taong tawhana kay pwede ko nung baho Nya, wa pa ka dog face mask. Kahila sa gutaw niya, natural manimaho gid na kay nagunas karsada nang inabuhi gud init og uwan unya singot grabe pag gitaayo. Manimaho gid ang tao uy. Pero iyon man si Brad Natoy, sis ba nga, pertigo ko na yung baho murag dili masingo ang kabaho. Kahila sa niya. Ngano siya naligo siya? Ay, kani nga sister, ayaw lang kalain ha. Ayaw lang sapa ni Brad Natoy nga, ako nagsulti ni mo, basig magkagubot na noon. Magkagubot gid ni. Kahilas gutaw niya. Layman man unta siya pero libakirog himantayon. Ay. Taron lang gid siya. Sister, Nahibaw ko nga maho gid ang akong bana kay gud ang iyang trabaho gud niya narsada nagdrive og habal-habal unya sington maughan tingot. Pero ang ako lagutan sa akong kauban kay panabi pa man gid niya nga baho ang akong bana. Suko gid kaayo ko. Ya. Ay, miyot, may kinauli na kadong. Unsa man? Magpahatod ko nimo sa simbahan. Sige, mas mayo. Hawato ka, mag-meeting mo ron. Di man, basta kaihatod lang ko dito. Sige. Baka nasa nalabi kay gutom kira. Sige dali, kay mag-ilisad ko ha. Sukaran ta kadaan dire. Ay, salamat gang. Nagpahatod dito sa kong bana aron ta nila nga si Miyot akana ug gusagid nako nga kumprontahos natoy ang kauban akong layman. Unya, Salon gang, kung ako di ka din eh. ayon na lang oy kay basig madugay pa ko. Mo-chat lang ko nimo kon magpakuha ko. Sige gang, kayo masayro pasad ko. Sige amping ha. Uy, kaligo niya ha. Gang. Gang, kaligo niya ha. Gang. Kanahan gid tawhana eh. Pakaligoon na gani, di gid ko paminawon. Kandingon man tawhana eh. Uy, hala ni ana eh. Si Brad Natoy, may kay ni ano ni kanahan? Ha, karon ka lang. Oh, sister! Ikaw di ay. Ako ni. O ikaw di pa sa hiroto nga balhabal nga niabot? Ako taon, Brad. Ngano day, Brad? Kagwanto rin kas baho ato no? Nga puto baho o atong driver nga murag buhay kaligo. Animal ginintawhan na da. Suki dito ni mo, sister. Biliban ako ni mo ay. O sa ba, nanguyab to ni mo? Sobra pas uya, Brad. Kaya ako tumbana. O mayo noon. Usa! Ako tumbana, Brad. Ang imong gipanabi nga way kaligo kanang baho kaayo. Akuan, sister. Kaning ang... Hindi ka ana, Brad. Naunsa gud in taong ka. Naa ka sa simbahan nag-alagad, Brad. Nya ingon ana imong batasan. Oh, sorry kayo, sister ha. Sorry. Kuan? Pwerte na nimong pagdaot sa kumbana, Brad. Wala gyud kay bawo nga imo ba di itong bana, Mabana to nako o dili. Dili maayo imong gibuhat. Naatagod sa simbahan nag-alagad gud. Nya man batasan nimo?
Gusto kay ka manaot sa imong isigataw? Nga naman taon na dawat magkapagkaliman, uy. Ha, akong sultihan si father ini ha. Sultihan ako sa nga pwerte ni mong pagdaot sa kumbana. Oh, sister. Kauban simbahan patuon kuno ka kay may sulti niya sa kauban mo simbahan patuon ka niya dito. Nga naman ko, no? Nagkagupot mo kuno rito. Ha? Unsa man taon pakauwam lang ka dito gang oy. Naunsa ka? Taas kay ang respeto sa mga tao nimo nya karon kita kag kontra simbahan bida. Kauban pa gyud mo. Unsa man itabuan Time pasa, nga na ka. Kasabaan ko ni mo? Wa bang ako ba nga buutan ang tanaw sa mga tao nimo nya karon hibong ang mga tao kita magkontra simbahan. Naibaw ba ka nga dili ka gusto away, hibaw ko ana. Di ka gusto gubot. Kinahanglan nga patason pa nimo imong pailo. Oo, bitaw. Nakakita kong away dito tungod ni mo. Ano ko tao? Napil mo ko ana. Mangutana ka pag ano? Tungod ano mo ka-guys ni mo? Kanang imong pagkakandingon. Kapila na ko magsikik ingon ni mo nga kaligo perme. Kana ni maho na ka. Unsa man taon kagang uy, naturang ni mao gyud ko kay na mo karsada. Dagang singot, abog pa imo, maugan na rin sa kong lawas. Maugan ni, giingnan sa kang kaligo perme una ka mulakaw. Di man ka maligo. Kapoy mo karahua ka. Mo na man ni maho pagsamot. Bida sa nang istoryaha gang uy. Mauna nakakita kong away dito kay ikaw gilibak dito. Ikaw nga driver sa habal-habal baho kaayo way kaligo. Paano tagog kagod? Malipay day ko nga ila kalibakon. Gang. Talang pagdaot o paglibak, naani mo. Hoy, maka-high blood, mute. May unta dita ka bana kay okay ra. Di ko mauwaw. Unya, kay bana tamang kang anggawa ka. Mauna nasakitan ko. Kitsa may nanao taon dito nako ha. Kaila ko ana, kaila di sila nako. Ang gidaot kanila kay wa sila kaila nimo. Ug sa dihang naibaw na sila nga bana ta ka, diha pa sila mikalma og panaot. Pero nahibaw ko nga og mulakaw ko didto, mubiya o libakon lang gihapon ko anang mga tawhana diha. Hay, apil ko sa maong libak. Mo nang na high blood ko, nakasabot ka, ha? Animal. Pero gaba, kinsam na sila. Kinsam naman tawa ng dakot ako. Kinsam na lang! Uy, kung sigahian na imong mata, ha? Mura ka bayag zombie miyuta ka. Lagot ko kang! Hilob diha ay, kauin ni mo. Lagot-lagot. Kinsa lagi? Batampag pa ka nga patasan ang akong pasensya, otro sa kang kagwanga ka. Sultihi ko kinsa na to na. Kinsa nga na niya! Natoy, katong lay minister. Ay, katong upaon? Di man to upaw, uy. Awa na buhok sa ibabaw. Natural, kay pahat naman to. Di ay ba ha? Kaya nga naman, sulngon mo dito sa ila. Di kay sulngon lang gang. Ako yung atakihon, yun na ako. Atakon na ako. Ayuta ka, oy. Parehas na, sulngog atakihon. Atakon gang. Atakon. Atakon. Parehas na. yung taon. Kalahi, spelling nga ako no. Parehas ba na, be? Hilom ha. Ayaw pag pinuluso po diha ha. Tingay nga. Awar yun na tawanan ako. Awar yun na. Ingot, ayaw na lang. Ako na'y bahala ini. Ayaw na pag-apil-apil. Uy, pito ko di ba na ko apilon? Ha? Mao may subject na gumuta. Dili ikaw subject. Oy, kanang imong pagkakandingon. Kung maligo ka palang unta, wa untay problema. Wa untay mga libak, mga pangdaot, diha nimo. Pero gahi ka magay ko. Bisag unsaon ka dingon ka manggod, mao na nagkagubot ni ug hasta pa ko nga way labot napagan ko. Sagdin lang gang. Ay lang pangita gubot. Hilam di ay. Kung di ka gusto nga makakita ko gubot, kaligo dito. May problema. Hilantan gani ko, maligo ko. Ha? Put og tinuod ba ni iyang ingon nga hilantan ko no sa akong maligo? Nga nisamot ang akong kalagot kay manita lang gyud ni siya grason nga di siya makaligo. Unya, Ayaw tuuan na sister oy. Mas masakit yun ka dayon kung wa kay kaligo. Wa kay limpyo sa imong kaugalingon. bitaw marino. Niingon gyud siya nga hilantan ko no siya kung maligo siya. Ay sus, di lagi na tinuod. Suway. Ha? Suway. Unsa ano ko pagsuway mari? Ay bubulag tubig ug usa ka balde. Aron mapugos ka kaligo. Ha? Suway. Total, wa man say mamatay anak kung bubuan lang kag usa ka balding tubig, di ba? Oh, dili man kana siya gremlins. Unsay gremlins? Ay katugong murag kuan iring o itoy ang naong o kung mabasa sa tubig managahan. Mao nga suway. Aron matubag na ng imo mga pangutana. Og mahibaw-an nimo kung unsa gyud kakandingon ng imong bana. Sister. Akong gisuwayan ang giin sa kong kauban, gab-an ako usa ka balding tubig nga ana aron mapugos og kaligo. Unya tan-aw na to og tinuod nga hilantan siya. O to nga pagkaugma dayon akong handaman, gihuwat lang gid na matuhog siya. Unya.
ay nahigda na. Matuog na gid na ron. Ang hagok naman di ay na. Mataod-tauran lang ako kanaging mahinanok na gyud. Gusto ang tubig bi. Kadto di ang balde. Gisud na ako sa tubig. Ako tong ibutang daan diri sa may sala. Wa na hinanok na gyud ni ganina pa man ay naghagok. Ha, karon bubuan ti kaning usa ka balding tubig miyuta ka. Tan-aw na tug hilangtan ka ba? Di na. Ibukbuk ko na ni. Tabang! Malungod ko! Tabang! Tabang! Karon, di ka gihapon maligo, nabasa na gyud ka ha? Kaligo na lang dito, padabon og maayo. Naapoy shampoo dito. Unya pamutang og perfume ini kahuman ha? Day! Kuha mo ka. Gilantan ko, Day! Ha? Wala! Gilantan ako, ni! Hilam day! Mao na akong problema sa bana, bisag buan akong usa ka balding tubig, wa maligo, nanarapura. Nya may tumar pagtambal sila nat. Tinuod ka ning iya no? Binuang lang. Kumantaw ning bana na ako. Uy, nasa ka mong pasultihon, Carmen. Ay, sendo na to karugad lawa. Atong sinder, ti Pres, si Inday Carmen. Carmen. Problema ning Inday Carmen ati Pres. Nga naman. Kaniyang banaway kaligo taon baho taon sa kayo. Laway kay ba? Unya? Baho kay ati Pres, ang saon nga. Hindi sa maligo. Di maligo. Hindi sa maligo. Bot niya, wala ba siguro ni butang-butang deodorant ang ilok taon ani ning panington lain kay baho ati Pres. O Nga sa tinawag. trabaho niya? Awat driver taon na balhabal ati Pres. Oo, ang pasahero ni mo, kung ikaw driver, manakom, di ba, nakaginawa sa stock-om. Mauna ang Baho mga kaayo. iyang mga pasahero ati Pres reklamo. Reklamo, yun. Luoy kayo. Nga naman sad nga, di man sa Gilantan maligo. man taon siya ati Pres. Gilantan yun, kung Gilantan, maligo. gibubuan Pero yan. nanguna-una. Gibubuan niya tubig sa balde kay tabagan si siyang kumari. Aw ka sister si Ban, gibubuan niya usa ka balde Balde, tubig dayon. ni kurog-kurog nya nanrapo raw nya niinom og tambal sila na. Hilantan yun ka. Ang Siya, ka tinuod ba ka di ba? Ikaw ba naabay ba? Breg, ang iya, ang tingali kun. Hilantan ba yun tinuod? Oh, mao lagi. Pagkaliguon. Oo. Di ba? Bam, Ligo Lunes, hilantan. Ligo Martes, hilantan. Kada adlaw siya maligo. Kada adlaw sa siyang hilantan. Hilantan juga. Oh, Gali, oy. akong miga ate Pres. Malaki. Kun ang iyang ikaligo, ang ilang tubig ulan. aw. Oh, muna digit siya maligo kay sa among probinsya Gulyat, Kasagaran, lagi may mga tubig, doon na may tangke sa uwan. Aha. Diligid siya pwede maligo sa uwan kay hilantan jud siya. Oh. Pero kadang uwan sad nga direkta ba nindot pa kay ligo basta uwan no? Nga dong mahilantan man kun maligo sa tubig sa uwan. Mga mahilantan jud Pero siya. tubig sa puso ba dili ra? Dili, kanarag yung uwan. Doy, Oh. dim kum tuo ana uy. Sa iya sa datingali. Yara na huna-huna tingali. Nga Nga naman human nagaligo sa tubig sa uwan dito sa pandarapo. O nya mag-ilis dayon. Nga mahilantan juga. Mahilantan yung kuno siya amot, oy. Ay, yara na Pero lain man tong akong amiga sa Gulyat. Nga naman. naman. Inikaw ma, mahilantan siya. Ah, Manakit sa dayang oo. nga naman. Ambot, ay. Nga naman, bam. Asa nga ubam. Iyang uyang, butangan ko ng mga udlot sa lagnob. Kasakit ko no, ambot mo, ay. Inigaog ba? Siya Amigo, hilantan. mga amigo to? Ang birahan wag ba yung bata? Kundi erta, ha? Hindi. Balik ta. Balik ta, balik. Kung ari ka sa, Sa? Mark 12, Oh, verse 30. ah. Mark 12, verse 30. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong Kinahanglan mo kasing-kasing, yun na. sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Dayon. Ang sunod, mao kini, Ah. higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang mahinungdanon Gawas ni kay nining duha. Ah. Kaling akong gibasa dapit sa kalapusan Gulat, Osborne. Ah. Ang sunod, mao kini higugma ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Mato pa ni Padre Jonal Concha ang pare nato sa Oslo Gulyat. Ah. Kani bitong linya nga nahimutang diri nga sama sa imong kaugalingon. Ah. Kung higugmaon imong isig katao, unya higugmaon sa nimo imong kaugalingon, buti pa sa butana nga
imong pakanon sa saktong oras imong kaugalingon. Maligo ka aron mag-keep healthy ang imong kaugalingon. Dili ka mag-abusar sa mga ilimnon, mga tabakon sa diya para sa imong kaugalingon. Apil din na sa imong tukaron gulat sa Di ba? pagbuo, pagsugo sa Ginoo. Kanang ligo ba? Kay kanabi tong istorya sa karaaran mo katigwangan sa mga probinsya Gulyat. Man nga, gaabusar mo kasi imong kaugalingon. Na ilang linya, ingon ana sa mga kakaraanan sa amo Gulyat. Ayaw pa si Pad-E imong kaugalingon, na ingon ana. Ma'am, ano pasibadan? Wako kasabot, ma'am. Kada ba ka ng... Di maligo, mao na pasibadan ka galingon. Apil lagi na ka ng patakag hubog, patakag okay. Gabusar kasi mong lawas. Pero ang kaligo, dili man na abusar. Mo lagi nga apil ka na siya sa pagkaligo. pag-amping sa atong kaugalingon. Og di ka maligo, mao nang abusar, murag bahog ug abusar, bam. Sa imo ko galingon kay kinahanglan yung kalimpyo, di ba? Pero kani ato tingali sa kay panahon na nabawa tili kay maligo no. Wa, ang kanang sa India, Ate Pres, nindot ka nila. Di Ang man ilang naligo ikaligo, tayo. ang ihi sa baka. Ha? O, tinuod bito ka, Ate Pres. Ay. Mauna ila, oy. nga Umato na na nila ang tubig. baka. Dai. Mangihi. Inig pangian na, Ate Pres, ang ilang is ikuan dito sa ihi. Anak niya, ilambos, anak. Dodeng humot ka na sila. Ang gaman lan. Mora nindot, padraibo, gabal-habal. Lan. Kana nang ug maingon ka dili ato nga pag-unsa dili ingon ato paghilas nga istorya no. Kung baka nga laki ko mangihi maglisod pa ka kapag saod. Murag huli sa ilang una-una, Ate Pres. Ay, Huli mo na sa di ko ilang. na. Di kay lan. Murag huli water ba? Alan. Hay. Akong pasabot kanang baka kung dili ato nga pag kuan na sulti nga hilas. Ang baka ko mangi laki maglisod kag saod kay mo sidlit man siya palayo pero katong babae nga babae nga baka nga mangi Ate Pres mudritso siya agas nga daghan niya dakwang yung bulyom. Mas nindot ang laki kay mo nag-shower. Dili maglisod na kag saod kay mo. Imo nag-isaw di mong uba. Dili kay ang portion sa iyang pagsidlit layo man pero kung babae nga kanang baka kung mangi siya mura na siya gripo nga na-abre Ay, down kaya kabaho ka na, oy. Ha? Kabaho, may pwede na lang kung magsaw sa ihi. Balik ta. May pambaho na. Balik ano ang na, tagulyat. natural. Kunyari ta muli ko balik, ha? Sige. Kaning gingon, kasi Cinder, si Carmen! Carmen. Kanang na ang kuan lang gini mong bana, puro sigahagyod siya nga maligo. Correct. Pananglitan o hilantan siya kadaligo. Mahimong mo konsulta ka mo sa doktor kung unsay hinungdan. Dahil kung maana na siya kaligo, di na mahil. Iyan na lang tigali na huna. Kadang iya pang kagalingon na mahil. Dagre, Ate Pres, alain mo nila. Nga. Ang ila ha, urine og ang dang kanang hugaw sa baka, mo'y ilang sabon sa ilang Di lawas. na ko palabot, ana, oy. O, mauri na eh. Mauri nindot Di na ko palabot. O yan ang gulat, matiwasan ko. Sige, ma'am. Pangutana ko no, ug unsay hinungdan, pangutana sa doktor, ug anong kadaligo sa imong bana, hilantan man siya. Mana ang doktor, bam, nga ay mura ng huna-huna. Pero sa mo ang kakaraanan na tipresik ko kitang syudad medyo nga pure, Oo. kami sa among probinsya, kanang usay, dili may peliguon sa mong mama o Ano? lunes. Bernes, di ba uban, Martes, Bernes ba to? Ayaw kaligo kay lunes ron. Bernes ug Martes amo, Ate Pres. Martes ug Bernes, di ko Dili paliguan bitaw. sa kulula. Sa Pero kulula. wala na, uy. Karon Wala na. na. Kanang Semana Santa ni Ate Pres, kadang alas Oh, 3, di kaligo, di pagkaligoon. Oh, karon, wanay. Wanay. Ate Pres, nasa Ah. kinaya sa amo Ate Pres, kanang, grabe itong magtiayon nga bagong minyo, bisag dili bagong minyo. Basta gani doon ay gimbuhaton sa bana ng gabi. Di kaligoon ni kaugma. Kaligoon ni kaugma ang Karon bana. maligo na ay. Human gani ana dayon maligo. tinuod na ba? Mubalik na ta. Balik na lang. Balik na lang, Bam. Balik ko na ta Gulyat. Unsa to sa Australia? Asa to sa India? Asa to? Ano na ina sa FBO? Tuba Gulyat. Ay! Unsa to sa India? Asa to? Africa. Africa. Sa Africa Africa na. na. Pero kani ato tali na gulyat. Uy, Karon ni Ate na. Pres, kay na para nila na may benefit nga makuha nila. Allah kon. Gulyat. Sa ila ha, kung mangit siya, o kanang kumaligo siya sa ihit sa baka, mas less, sa yun sauron, ang katong
female nga baka kay sure magtaga. Female ilaha, ma'am. Ah. Okay, ilang may isaw ng ilang o. Kay hilamos pa nila o. Karon, punta na ako gulyat. Okay ba kong muligwa ng baka? Punta na ako. Ay, awati Brisa. Hay man to. Oh. Tara. Tara. Di na ko ano palabot. Bahala na. Bahala. May uwan dito. Ano, kana mong isa, baka mo ilang Kuha lagi. Nasa sila benepisyo. Makuha sa ilahan ng Sa ilan ng pagtuo? Gulyat. Ay, Ako bang. punta na. Kung okay ba ko maligog baka, sige. Sige, ikaw. Okay. Okay. Kung sila, punta na ako, sige. Ganahan ka nga maligog sa baka? Kana, usbag punta na. Ganahan ka sa baka? Ganahan ka sa Gusto baka? kong sa kabayo! Salamat ako na agad yung dalawa, no? Kala ko ay puzzle, tiha. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Basta kamo, ano yan? Sabi niyong alagad si Kanginan. Trefon Morales and then may partner ka po na ako diri po si Randy Tayad. Kung ako ang pasultihon, natural. Asap kita. Always say a prayer man importante ang pagpanalangin pagsangpit sa itong labang makagarom. Lord, thank you kay Lord sa maglata ka mong grasya sa matagad daw. Thank you kayo. Okay? Bueno, dito maglangan. Ang suot ang pukaran itong hatagan ng pagtagad. Pinadakinis usa ka babay nga mapatago lang sengan nga mutya. Kinagibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Mutya. Naagi taong masinahon nga dili sila gusto nga malabuan sa ilang tang, masuya dayon og moasense ta. Pero aron inyo kay masabtan nga pagilanon, ingo ani sa pagsugod. Okay na, naplasag ko nagmaayo ako cellphone. Maghimo kog nakatanta para na ako ika-post karon og ugma. Akapela lang ni. Mukanta ko pang 1 million views. Okay. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Oy, basi nga ni una sa tagtanod ha. Kay badungod na sa tag, kay nagsaba-saba. Iha man ng taon ma. Oh, bitaw. Nalimot ka. Atong unang gabi nga giari tagtanod. Kanang reklamo atong mga silingan. Gabi man to ma, gabi dairon, kahayag pa aron. Diba? Hay may maayog, adto ka lang sa imong kwarto magkanta-kanta. Ma, wa man ko ingon nga nagkanta-kanta ko diri para magsaba-saba ko nang inabuhi taong ko diri mauwi. Unsay nang ginabuhi? Wa ka dahil bawa kina akong pagkatakanta diri, makakwarta ko diri. Unsay makakwarta? Unsay pagtuunin mo sa imong kagalingon jukebox? Nakadakanta kwarta? Mader. Wa ka lagay ba nga kina akong pagsigig kanta-kanta, makakuha kog daghang views ug mga followers sa Facebook. Makakwarta ko ani, mao kalma lang, relax na lang dyan. Traba ka di oy. Tinuod ka? O lagi. Tanaw na gud ang ubang mga vlogger niha o, daghan na kay mga followers, mga sikat na kaayo, daghan na kay sweldo sa Facebook. Mao ba? Kung mauna makakwarta gud di ay ko ani, ha? Ay, kalisod! Kalisod, ding watay pusod! Mahilom na ma, Ay, naitanod. Ay, lupa, ay, tanod sinong mata. Tuloy ko, anak, be. Bitaw ni akong galingawan, kay kitay kurso nga nahuman kay high school rata, mao nangiyawa ta diri sa Facebook. Basin pa di ay og naa diri ang atong maayong kapalaran. Nya. Hello guys! Hello, good morning! Kumusta naman diha mga followers ako mga gwapo o gwapa? Nakapamahaw na ba ang tanan? Nakapangapi na ang uban? Okay, shout out sa atong bagong followers, no? Salamat kaayo ninyo mga pangging! Pasensya mo ha, pasensya kaayo nga. Wasa akong kumukanta, no? Kay sakit-sakit ako tutunlan. Murag pa doon ko paggaw. Nyahibaw, baya mo nga ka na ako mga kanta. Kanang pagkantahon ako, mga birit songs, kit kaayan na. Okay? Mutya! Ma! Oy! Nasbit ang bayot ay. Ngawa ka buntag eh. Mupalit makulog tag aning usa ka set nga make-up kay milargay ang amo nga mo ipalit untaan eh. Ikaw di ba kuno kang palit? Sabuko sa di mo ma-dear. Uy, nag-live ko diri. Ano lang ka? Doon ko nga. Nag-live day ko, girl. Sorry. Kuhaan ba? Pasig na gusto mo pala sa mga followers, girl. Ha? Ibaligyan ng girl. Sus, kining bayuta. Ay, hello mga guys. Hello guys. Dahil baligya ay, usa ka set sa makeup. Kasi mapalit nga.
Napamukoy ako. Si Idol Bambi, nangutanan siya. Pila ko no. Pila man ni bayot? Ay, ang presyo yun ani, 1,008. Kay, og ato ka sa tindahan, maabot man ng 2,000. So, dili sa ato, kay factory price ng yun ni. So, 1,800 ang presyo, ano girl? Oh, okay, 1,800 ra, guys, mga idol. PM lang mo kung kinsa gusto mo palit ha. Dara diri. Sige, PM dayon ha, kaysa makauna lang ha. Habat kayo girl. Huwag yung pausik ang akong kwarta. Kay, nahalin na yun. Dali, oy. Basta iagi lagi ni mong social media lagi dali agad kinastanan. Wala ko di mga followers. Wala, oy. Kanindot, oy, ana, oy. Ay, magdidusyo lang ka na, girl. Ha? Oo, nga lang ko, girl. Kay, mangita tagpuhunan and then mag-online selling ta, girl. Mutya! Anak! Bango na diha! Di ba doon naman kay Lakaw? Ma, basta di na ako malakaw. Sakit mo kayo nga akong liog. Di na ako maliho. Uy, sa may nahitabo? Ako kay ba, ma. Tungod ni sa pag-live selling ako gabi. Pila ka oras sa baya ito nga nakatubang ko sa kamera. Ay, nasubrahan sa kakugi akong anak. Kadip ka doon ako tambal dere sa akong pulsa. May kani kay naagutuan ni Permi. Alaksan FR? Ang Alaksan FR, anak. Doon ay kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol para sa panakit sa kalawasan. Mao man ni akong gamit. Sige ma, ikaw na gud ang nagsulti ana. Imno ni nako. Salamat ma. Oo, unsa na? Kumusta ang imong pamati? Nawa dahil ang panakit sa akong liog ma. Suot sa 15 minutos lang nahupay dahil ng akong pamati. Thank you ma. Thank you, Alaksan FR. Ayaw gud ibaliwala ang panakit sa imong kalawasan, ha? Sa gabal na sa imong mga raket. Basta laban lang. O kung masakit ang kalawasan, i-Alaksan FR agad. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, Berto. Berta, oy! Sorry, Berta. Ay, nag-change profile man di ay ka no. Oh, yes. Ang saya to ni mo, my dear. Ay, natong imong ibaligya ba? Nga usa ka set ba? Di ka nagpalit ato. Ay, kadto. Hinatag na to sa kong amiga nga gikan sa gawas. Kung yatagan na to, aron ko kung doon ko yung make-upan, ipatesting to, o kung ganahan, ngayon mo ma-order lang yan to gihapon niya. Sample ready ay to, Berta? Oh, girl, ay, pero saan? Nagipit man ko, di ako na lang ibaligya. Unsa ka bayot o magnegosyo ta ana? Kay tan-aw pa na ako, dali kay siya halinon. Unsa ka og mag-order ta og daghan sa imong amiga, kay atong ibaligya diri sa akong page. Mag-online selling ka ba? Sige, girl. Mag-online selling to, girl, pero asa man tagpuhunan? Ako'y bahala sa puhunan. Ako'y mangita. Unsa ka og puhunan lang ta og mga 20,000. Okay ra gyud na no? Okay na, girl, oy. Sige, ha, magtinabangay ta, girl. Ako'y bahalang mo diskarte sa ako, mga amiga, nga magka-order to daghan. Sige. Kay mangita ko ikapuhunan. Subayan na ako si Feli. Mangutang tag para puhunan. Wa pa man ko masweldohi sa akong vlogger, pero may nasud na ro. Way payout para makasugod mi sa among negosyo. Utang na lang gid ko. Okay guys, good morning mga idol. Diyan na sa inyong mutiya ni Baliling. Kumusta na mo diyan mga idol? Natay mga bagong abot na produkto ha. Nindot gyud ni, gikan ni sa gawas. Mao nga makasiguro mo nga nindot gyud ni klasiha sa produkto. You know na. Okay? So, ako ang sa tagsaon doon sa pagpakita ninyo ang atong mga produkto, no? Sa akong assistant nga si Gualberta, ang bayot nga wala ka. Hello, guys. Hello. Tak na. Parehas gahapon. Okay, Berta. Unsa atong unang produkto nga atong ipakita nila? Well, kini para na sa naong, girl, ha? Paputi ni siya, no? Kung mamutangga ni mo, ani, siguro lang yun nga mabutangan yun ang tanan ninyong panit kay aron dili mahimong black and white. Ug guro na niya mong TV, nga karaan ka tong black and white. So, buti pa sa bot, o na siya ka-epektibo, maputi, good. Mga butangi ang tanang panit, ha? Aron dili mo matabang, okay?
Nya, kanin siya. Para ni siya sa mga bugason. Kanang mga naong nga naay murag binlod. Ha? O sa binod, uy. Bugas ba? Kanang bugas, inyo mao na ipagtubo, butangi dayon ninyo ani para dili na siya mudako og mawa og muhamis na gyud ang inyong aping. Dili di pa sa uban ha. Nga imbis mugamay ang bugas, kay gibutangan sa ilang produkto. Misamot na hinuon. Mura na hinuon og usa ka ganta nga bugas ang ilang naong. So, suwayin ninyo, guys. Na, di gid mo magbahay, ani. Di, sa ingon sa pagpanghambog, no? Among silingan, daghan ka siyang bugas. Ibutangan na mo, ani. Karon, wa na'y bugas. Ahop na lang nahabilin. Joke! Huwag ka magdahom nga sa among ginagnasugod sa negosyo. Idako ni, ikusog. Og nakahawas mo sa among kalisod. Ha? Ay, girl, oy, dili naman na mapugnan pa, oy. Kusog na gyud kayo ning imong negosyo. O kung sabi ka sa nakatabang og dako ani bayot, mo nga ayaw gyud pagbuhi nako ha. Mabulahan jud kag apil. Unya kay daghan naman kog nahatag nimo, way labot imong sweldo, bi karon nangutan ako. Pilay na tigom na nimo. Ada, akong gipatigom sa kong bana. Why nakatigom ka to? Abot lang kayo na, nagpapalit pa itong motor. Na, ikaw gi mag-amping ano mong kwarta in taon bayot. Uy, dili nga to sa laing tao. Ayaw kay isalig sa ubang tawang imong kwarta. Pagtigom, kay maabot ang panahon na magamit ra kita nimo. Oo, girl. Magpasalamat yun ko ni mong mayo, girl, ha? Kay wasad minimo pasagdi. Natural, uy. Kita kong duha ang nagsugod ani. Ayo. Kisa ron. Kisa ron, uy. Ma'am, deliver ma'am. Ato silingan. Ay, pasudla. Pasig mo palita sa itong produkto. Uy, anday ato, sir. Ano deliver mo mo? Oh, nakatultol uroy ka diris amo, no? Sige nga rito mo, ay. Ay, deliver mo. Oh, silingan na data? Oh, sige ma'am, salamat kayo ha. At salamat, sad. Pasagdi inyo, ha? Ay, speak ka si Skina. Kaling ko dong bahay, gikan sa karsada. Ay, silingan na gyud ito, no? Sige, sir. Sige, bye-bye. Usa man nag-deliver diha sa imo, girl, ha? Di mo nagikan. Amo, dun sa ni. Wow! Ito din mo, girl, oy! Naman kay mga sponsors. Musa mo, tigil ko na ko ang imong negosyo, ane, girl. Pero kariyo, trabayot ha. Ah. Kini siya pa, nakaila ka ani? Moro gini siya usa nga magsigig bash na ako. Sige ingon nga, wako nung ipikto ang atong produkto. Nakasuway ba ka ni siya sa? Da, pasagdi na siya, girl, oy! Nasinara na. Makalakot, manggod. Yun na, para good, eh. Hindi ka tanaw ni mo. Dalag, eh. Magi lagi ni babihana, eh. Ang unsa man? Mao ning babihana nagsigig order, unya inigabot sa ila, dili mo dayon. Unsa? Bugos buyer ning girl. Oni siya, girl, kaduhan na ning sige order nato, unya inighatod sa mag-deliver. Wa kuno diha. Unya dihang naabtan gyud siya. Wa mo dayon. Kaya kunong gipa-cancel. Di ko nung yaw-yaw sa nag-deliver, oy. Nay, nilasad ay. Lain na sang profile. Murag king ko yung iyang gigamit. Pero angan, mao gihapon. Unya, sa mayang kuha, sa mayang message diha. Mo order na sad ko no. Duha pa ka order oh. Bibi, ako deliver anak, girl. Ha? Ako ginabugnoon. Nagipadlungon kayo nga way laing buhaton sa samok ra. Kani siya nahibaw-an nga dili gyud ni tinuod niya nga iyang gigamit. Pakalagot no. Mo order unya dili dayon nun. Mao to nga gidawat nako iya order og kami gyud mismo ni Berta ang nihatod sa iyang order kun mailhan og makita gyud nako ni Mayhana sa personal kinsa ni siya. Unya, Girl, unsa man? Ako rin matod ani, ha? dili girl. Duha ta ka motor. Ikay da sa package. Unya ako magsunod ko nimo. Unya na lang ko moduol kon mo atubang na nimo ng Bayhana. Sige, girl. Na makatay abogado. Ano man? Bugno o to kini babihana. Usa gibuangan siya nato. Bugno o kini lagi ba na? Kalma lang. Basig kita hinuoy mga priso ng kalaki nimo. Maubitaw nga pandaman na og piyansa ang imong abogado kay ako nagdako at kading babihana. Sige na. Ato na i-deliver. Magsunod ko nimo ha. Oo, girl. Kadiyot sa ha. Ma! Maglakaw sa si Berta, ma! Ikaw si ati man sa mga tao na to, ha? Dali, rami! Mauna ning baya. Doon naman dis amo, Sunod eskin na naman di ay. Silinga na doon mi, pero wa ko makailan ng babihana. Ambot, og yabakahan ng tinuod nga nga.
Wa pa ka ni mga alias? Naarasid ko rin mihuno na siya. At doon ka lang na nag-order. Ay, yan ako sultan. Ako lang natin akong tingog karon mo tuo nga delivery boy jud ko. Oh. Ang adlaw. Unsa man? Parcel ma'am. Unsa man na? Insay ito ribs gasiwal? Ako nga naman. Parcel di ba ma'am? Unsa man na siya? Wala buhay ba ma'am? Ikaw may nag-orderan eh. Ikaw man ko ang ga-deliveran eh. Wa ko ma-order oy. Imo nga ma'am oh. Nga may mo rin ga-orderan. No. Ay, basta wa ko ma-order. Taka man mo. Iuli na dito eh. Kapati ang inyong products now. Adi ay! Saan to pa? Ikaw gina ang nag-order. Ano na ibaw makakapara sa naong ng imong gi-order? Ikaw gina ang animal. Bugos kang dako. Unsa? Taro ha? Oh, ano day? Pero dito, ikaw gina ay. Karon ay bawa na ikaw gyud. Hay naman ni Berta. Mutia? Toribia? Ha? Oh, ako bitaw. Yang ano pa sa ngilan man ko ninyo anak, gawa man dyan ko ma-order anak. Wa ko na siya mag-order. Nga na ibaw siya nga para sa naong ang iyang gi-order. Wala ko gina animal. Ay! Unsa? Nagtaro nga? Tigali katilaw ka ron akong bayuta ka. Ay, kung ka ha? Kinagdako pa rin lugar ha. Salingan rata. Huwag hindi ka mausap to rin no? Kani ato pakit ka. Sa nag-vlog ko, ikaw nag-basher ako perme. O niya karon ang negosyo ko, abi kay miigo man ang ako negosyo, sige ka lang panaot. Oh, ikiha na ka ha? Ikiha na! Gusto yun unta na akong ikiha, pero mansad ko, kang bana, tricycle driver naman, kan kasi lang anak, manaluoy ko ba? Pagin lagi hapo panaot sa akong negosyo. O sa kayo maayon, no? Ikiha lang ginibayhana. Ako ni ikiha, maluoy mo sa mga bata o mapresiya. Kung sa mga mo ang pasultihon, mutya. Okay, ano? Ate Pres? Sorry. Anong sa inyo ka ron, Gulyat? Si Mutya, Ate Pres. Mutya. Si Mutya. Mutya sa inyo tundok. Abi na kong asa ka na ka sa luyog, tugnaw mo kay gon. Mao na pa init ka dress kilid sa kwan na dire siya. Ang atong problema Ate Pres si Mutya, kanis Mutya, vlogger ni si Ate Pres niya. Naabay mga vlogger nagnegosyo siya sa unsa le negosyo niya karon na siya negosyo ng makeup. Dunay mo order pero inagabuti na yun nun. Ay. Oh, mao ni. Nya pagtanaw niya iya nga mo dayong amiga. Pero abin mo, saan mo, Gulyat, sa Roosevelt? Murag doha ka sakyanan nga ni Ana, kay dunay ni order atong murag ref man dalito or kuan ba to? Washing machine. I-deliver. Pangutana sa kuan mo may ngan nga ilang giingon dito. Nya mao may gibutan dito Roosevelt, Pook, Talisay. Pero in taon wa dito ang nagpuyo dito nga ilang giingon. Ana. Unya yan sige sa pagpagkilan. Di nga nila nga sa may address mo ni diatag. Telepono ra ba kana bang order? Kaduha gid mahitabo na. Gyapon ana. Kung kani bang mga tao usaha binuangan ba? Pa-order niya pahato dito. Wa sila dito. Wa di tao gang number. Apo gitawgan man tingali pero ingo lagi nga muna na adiri. Anang dapita anang address. Na yung ungo rin sa inyo ha, Ate Pres. Na yung ungo. Roosevelt, Ewan ko kung tanaw ko ungo. Kani nigsoon sa inyo, kanang bangga ako kayo, ungo mo na dapita sa una. Hoy. Vlog sa Gulyat. Kanang kili sa inyo, kanang taas kay koral nga naibay, dako. Ya, dako kay gawan, dako kay gawan nila, abutan dito sa liyo. Tanawa na niya, di ba ungo na, tanawa na niya. Mura na ba man ka? Uy, ako man na siyang gipadidani kung ano mang malimbawot man akong balibo. Di ba ka tunapin mangga ba, di ba? Mangga. Kay nomdom kay so J. Roosevelt inigliko sa inyo na ibang kada mangga. Ang dapit sawa. Sawa. Dako kay mangga nila, unya namin no tuyo diri sa una. Kananda kong bay nga dako kay luna. Kanang kikural. Kanang kikural. Kita man na. Karaan man na. Mauna na. Nga may gitukod karon bago diha. Ana di bago. Bago daan ang dapita. Murag gipahakan ang kural. Dako. Asa ta na balita lang dapit sa pugla katong ingo dihikon namatay duha ka ring sa kisame. Oh, bitaw. Diha to sa kuan, biasong siguro to. Biasong, sigbit-sigbin. Biasong. Sila si attorney nagrupi, si attorney mo yung nagkuha na to. Dili to diha sa ila dapit sa Dili, biasong to. Oo, ako ay. Oo, ma'am, biasong. Ako rin abat diha. Oh, biasong na ako no. Atong anananggal diha, pag yapon biasong. Ang sa Pook, Roosevelt, ako rin abat. Oo, do, abat sa nilani. So, balik tani. Ang iyang pangutana, mao ni si Mutya taon, doon na yung mga tao nga, kumusaka ka, bitaron yung ka. Sige, panahon sa ito negosyo. Ay, may ikihan na lang yung mayana. Nasiya na. Huwag ako ni ikihan, maluoy mo siya ba? Kaya na may mga bata taon. Yang driver taon. Ano sa Yang ba na driver?
Kada laging order makiya pa na yan natin pres order niya di dayon no di mo siguro do kada binuangan ba siya ba Binuang rin na. ang imo na badlungon iko ana i-block na sa imo ang kuan Nya ayaw pagtuod ayon. ay pagtuo i-block na mo tiya di man na i-block na ayaw na para din na siyang chat mo ayaw sos Ginoo ko og imo na ikihaluoy kay mga bata kay bago mo yung basa di ba diya Samok na tayo tiya. ay hasol Kini pag-record ato karong Gulyat is December 5. December 5, 2024. Ang mga pagbasa ng mga nagsingabot nga Pasko, ang ato kuno pag-prepare sa Advent season sa nagsingabot nga pagkatawo sa Ginoo. Uno kinahanglan kuno punutas kaluoy, pagpasaylo ug pagpaubos mo kuno isakto ka na pagpangandam sa the coming of baby Jesus. Ari ta paambit Lucas 6 versikulo 28. Lucas 6, versikulo 28, panalangini ang nagtunglukan ninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Sa ato pa, nahug man nagdaog-daog gihapon kay murag iyaman gidaot. Ang imo na lang buhaton kuan katong sa atong sikon sa atong gibasa karon padayon lang tas pag-ampo lang na sila nga dili na ta sila og mahayagan no ta sila nga dili na sila magsigig panaot magsigig pang minuang mangorder nya dili dawaton ning abot Hindi na sila maayo gid oy. Prihatong kingon niya. Nya kamo sa order. Ay mo sige order niya ini abot ninyo dawaton. Ang uban na natin pres, black biya sila Shopee, ang kanang order nga di dawaton, sige lang i-cancel, tanan cancel. Di dawaton may rasa daw oy, kapoy kanang minanay. O tinggal may pa sila ingon ana magsigig order nya dili dawaton nya i-deny nga nag-order siya. May pa sila laing buhat no. Wala ng cellphone. Wala ngaw. Ug ingon ako tinakong trabaho di man ko say makadungaw na akong cellphone. Tinaw bitaw. Wag po sila tingin mga trabaho. Ana na lang, Miss... Di ka mo to ba mo nga di ka kadungaw sige ka vlog. Wala, manggang. Ana na lang mo tiyan, no? Di ka imposible kay di mo dungaw siya. Bambina to press. Di imposible. Di kung to kay lima ka. Tiin bang ka. Palagi ka mananghin. Kabi ni mo Gulyat, kiningaan kung ari po ta sa prayer ni St. Francis na sisiging dito kung dunay pagdumot, pasaylo. Naingon dito, manala na, kay kinsa na sayod sa sige na itong pagpaubos niya, katong mga diri, ampog panalangin niya, nagdaog-daog, kinsa na sayod nga, mausab siya. Mausab siya, aron dili ni sa maghatag o unsingan ini kagool sa uban. Ako naglagot ko Kada bito naatay ka date, ina lang po nga. Naatay ka date niya. Moingon nga kanang maabuta ko, di gyud maabot. Alagot. Mura ra pud nag-order niya dili maabot, di mauwang ni abot. Paintero natin, wata ko alas 5. Alas 5. Ginjan na ka. Alas 5 media, wa. Alas 5:45, wa. Wala size na lang, wa. Karon. Ay, gamay dali ihatag. Na dito mo mo ikan. Ang gulit ka sa kong ATM. Salamat ko na natin dalaman doon. Tula ko ang puzzle tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Sa kamo niyan sa mga lagad si kanina Trifon Morales and then may partner gapon ako din si Randy Ted asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Okay, dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide all the people, protect the whole world, and bless the people. Help the people, spread kindness and possibility. Amen. Thank you kay Lord sa maghatag ka ng grasya o nagistan ikaw gud sa among kinuhan sa among kinabuhi. Salamat kay mga grasya gyud nga maghatag ka ng Lord ug sa tibuok kalibutan kalinaw niini. Salamat Lord. Okay? Thank you. Ang atong suot ang pagkaroon itong hatagan o pagdagan. At pinadakin is usak ka babae. Nagpatago sa ngayon nga. Doris. Kinakibutan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Doris. Kini akong problema panis akong anak na ulitaw. Ug kun ngano nga nakaproblema ko, ingon ini ang mga panghitabo. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin, ngunit ang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo, ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Wa pa mo lang anak ni mong ulit oras. Ay, wapa man, nga naman. O paghapon nga ni haram sa lang ulit. Ay, basta kay wapa ko nakitang anak ni mo, uy. Oh, hey.
Ngano di ay may problema, Fredo? Ng bata. Masakpan ko gani nga wala din siya magtarong sa eskwela. Bago yung liyo gani. Suwaba da, Fredo, ay pag hinanggaw diha. Wa ko makinanggaw. Basta makitaan ko ng wala dito sa eskwelahan. Naglaag-laag na wala. Mag-apel-apel anong bisyo. Di lang yung dito siya magmahay. Ha? Di lang dito muli. Kay, na, itong ko na liog niya. So why, Fredo? Kay ako sa imo ibot ang liog ni mo. Ay, nag-apel kang. Sabi labot ano ay, huwag na ilabot ako. Mao nga ayaw ko pa dungga nga imong inanaon ang atong anak kay tingali na. Kita gyud mag-unay, Fredo, timan ina. Asa man tabok nay? Manulog lang ko ta. Nga na pa mga klase. Ay, sus, tuong ka ng klase yung dato, anay. Buknoy, oy. Patsan ko anay nga akong papa rin. Ay, pasad. Bida, di ka pasagdan o kinaunsa. Andam kong mga tubang ug mutubag. Sapa diha, oy. O, lagi eh. Ato na ba? Nade kay kwarta diha. Di ay 50 pesos. Nga pa igod ay na. Na may bawon ni mo diha. Ato lang tao din ikrambos taon sa kuskwinta. Go, uy. Unya, unsa may gusto nimo ha? Adto tas kasagingan. Ay ko, uy. Ay, sus. Nasa kabugangan. Nasa mot, di ko. Unsa mo tayo? Sige ha. Ato lang tas kadaruhan. Okay ka da? Buknoy, uy. Sa taon ka eh. Sa man pas lang taron. Ay, dada na lang ko sa inyo, pi. Ato na lang ko dito, puyo sa inyo. Ay, noon. Unsa? Unsa? Pagtarong ba? Gusto na biya kung mag-ipon na lang ta. Mira, unsa ba itong kanon na ni be? Kung mag-ipon ta, pumunti trabaho. Ari ha, sa mata, nag-eskwela pa ta. Sama Oh, di, mag-negosyo ta. Ano unsa ba itong negosyo? Noon sa man ka, uy. Pagkanaw na diha. Ta, unya na noy. Ito na ba, check-in. Naman tayo 75 dias masak. Puno na kwinta ko. Bada, ay. Kuha niya galing inong kwarta. Puno lang ko ni God. Nabit ako kay Baon niya. Imong allowance mo igabitaw na to. Oo niya, pangitaan ko ano sa kong Eh, papa. ano, ruti mo gasto? Kaon, suroy. Ya, ngayo pa ng uban diya. Ah, kay ka, uy. Ngayo lang ko sa allowance niya. Sige na ba? Eh, sipa na kayo. Kabuton mo na kayo. Ay, sige, uy. Tala. Oh, Buknoy, dugaya ko nimong nauli, uy. Kapoy. Ngano ka man ngaluya ka man, unsa ka? Kapoy kinay, Anong gikapoy man uroy ka? kuha ni kinay, may try out, mag-ugus basket kanina. Mada ako, kaya akong height ba niya. Malibre ko, pero na eskwelahan tao. Ay, mao ba nak? Wala pagkabuutan, ni mo in town. Pastila tong tano, maayo kay kinagunahuna pag giday ka anak nak. Nanay. Oh. Di ba ako naglisod pa na eh. Lisod ka itong pagkabutang. Mauna na ning gamot ko. Nga, malibre ko eskwelahan. Kasi ginay kay, relax ako. Ay, nay naman noon, anak, Nanay, kaon. anak ko. Kaon sa, unya na pahumay, unya na pahuway, kung human mo kaon. Sige na, kaon sa. Okay na, nay, may problema. Busog pa ko na busog pa ko. Okay pa kayo. Sige na ya. Ito, sige, korto na ko. Sige, nak. Salamat taon, ikinagtarong yun ang akong anak sa pag-eskwela. Amigos Fredo, pagkawagi ayo ang tawhana. Katarong sa among anak na eskwela? Suway lang yung pasakitan ni mong atong anak Fredo. Kita gyud mo mag-unay. Kita mag yung katag ba kung unsaon ako pagkumot ang imong itlog. Naulay ng anak mo, Doris? Ay naa naman, kasi ang kwarto ay nipahuway kay gikapoy in town. Uban ng gikapoy man. Kapoy kuyos barkada? Ay wa in town na mo barkada, oy. So, siguro ka? Ikaw ba? Anong initan mo ganyan ni mo atong anak? Unsa man nagduda ka nga din mo anak sa Buknoy ha? Pagsulti ko no. Kay niingon di ay ko. Unya nga nung initan man gid ni mo bata. Oh, wa man initi. Was imong mata. Klaro na kay Fredo. Ikaw eh. Kung si Tidor kita ka? Unsa gyud tidor? Kay unsa may akong gikonsinti sa tong anak ha? Ano man nagbinuang day na? Klaro kay Doris. Kaduna insulti na ako. Huwag lang ko musuting kinsa. Maong gusto kong klaruhon ko ni. Pagkausan na lang kami. Pag-insulti ko, pagkausan. Dili ha. Nipahuway pa atong anak Fredo. Mahimo ba pasagdin na lang kuno ng bata? Bantay nan bitaw. Basta ba pamatunda ako. Bantay lagi na. Fredo. Primero, nagduda ko nga doon naghulhog sa kubana para masasiya sa among anak. Paakog yung gibantayan ang iyang mga lihok. Nya. Oh, Buknoy, sa'yo lagi kag nauli. Nga, kinsa ba ni kauban nimo? May adlang may. Maying adlaw. Tempas ang ano nagdanay man kanako? Anak na ka? Nay, mahimo na sa mo siyang anak, nay. Ha? Pagtarong gani Buknoy nga ano god? Nay, kay, minyo na mi. Ano mo? Uy, ginuko in town, uy! Dali, sold sa mo dali, kay isra to ng putahan. Sold mo nga rin, dali! Unsa? Mau na, nay. Kinuo ko ni mo Buknoy! Uy,
Murag matinuod na gyud ang gisulti sa imong amahan. Nay. Ito ba ang sabot tatay, nay? Kinuha ni mo buknoy. Uy, anong misungasong ka matawag ng sitwasyon na? Iuli na sa dito sila, ha? Iuli ka. Nay, di naman siya matlok po siya. Bisig sa akong sa siyang bapa. Ano man? Nabdos na siya, nay. Din? Unsa? Nay. Nay, naunsa ka na, nay. Dana raw ka. Ako pastiso. May tabangon na sa akong pastiso. Sa iluan ko, nay. Sa iluan ako. Bida, nabawa ko sa iyo ko. Mapasaylo ta kas imong gibuhat buknoy. Pero ambot lang kaha ang imong amahan. Nay, Nabala ka ko basi kung si buhaton sa imong amahan diha nimo. sige lang, nay. Angkom ni sa dawato na ko sa isil tatay na ko. Basta, dilan niya sa house winda. Minda day nga na babayhan na, ha? Oo, nay, minda. Ikaw eh. Pila na ta ka oras ka nagsulti karon pag ikamusulti nga mo na nga na babayhan na. Sinsya na ka, nay. Sinsya na ka. Sige na lang. Pading kamutan ako kung makasabot ako sa tatay nimo. Dito lang sa mus kwarto nimo ha. Na makigsulti sa unas imong amahan. Masabton sa nako siya. Nagdaang akong anak o babay, ang nakaproblema kay puta gid sila mga minor de edad. Pag abot sa kumbala nga si Fredo, kanang Fredo, may problema ang atong anak. Maong ginay may tabo. Expectin na ako. Nga naman, sumukon ang problema niya. Nakapamapos o babae ang atong anak. Lisod na sa lug Romayo yung mapanabdusan. Siyempre, babae, ginapan na. Usa! Usa! At yung anak, kapamabdus! Animal! Asa! Ruti ko ka asa niya! Kalma lang, uy, kalma lang. Naunsa man ka, uy. Di pa nagkalma doon, di pa nagkalma. Kapatan noon pa ito anak, kung niya kapamabdus ha! Ay, liwat bitaw na nimo. Ito to? Suma! Pila may edad na ako nga imo kong ipamabdusan. Bidas sabi mo eh. Mao nga sabton ta sa bang atong anak kay laki man na. Liwat na nimo. Ha? Sa man daw noon ko? Ako naman noon. Ako naman yung imong gibirahan na ni. Basta kay ayaw gyud pasakiti atong anak ha, ayaw gyud. Ang ako ba? Dili ka gusto. Makita mo oy magunay, timan igud ang akong gisulti. Nagsabak na ang babay. Ug dili maayo nga imo silang pasakitan o unsa pa na diha. Basig maunsa lang atong apo. Apo? Oo, atong apo, Fredo. Nakadungog ka, ha? Apo ng apo! Napakal ko akong bana sa dihang nadungog ni pag-ingon ako nga among apo. Nakita na ko ang iyang kalagot, murabag na pan o kalipay ba? O, mupakita gihapon sa iyang kasuko. Pero di na kaayo, ingon ugsok kaayo. O na! Dire ringkod mo, Minda, Inday. Mao ni akong bana, ha? Mao ni, ang amahan ni Buknoy, si Fredo. Ngayong adlaw, Noy. Usay noy! Tay. Sorry na, tay. Sorry, tay. Hello! Sorry, tay. Wa pa kumutan na mo ha? Tingali, tutso ka niya ron. Buknoy, hilom na lang diha. Paminawa sa tatay nimo. Sorry, tay. Bida, wa jud ko mag-expect ani Buknoy. Mao akong gihuna-una permi sa umaabot nga mo tungtung ko sa stage sa inyong eskwelahan. Mupasok ko uban nimo. Pero hinampak! Nga naman ha? Nga naman Tay. Mikal maragid na Fredo, human nga misulti ang mga bata nga nagugmaay gid sila, unya nadalang gid sila silang gibati, hidan nga nagsabak ang babae. Unya, May kami ka nakasabot sa tatay ni mo, Buknoy, no? Okay rin, tay. Kaya kung nawa pa, awa na. Iihaw kong tatay. Pasalamat ka nga naa si nanay ni mo. Mawitaw. Nga, masugot maka sinanay tatay ni mo nga ano lang una ko din sa inyo. Nga ikaw, mapadayon ka sa imang pag-eskwela. Oo, hindi na ako biskwela. Narbaho lang tingali ko. Saan man mo pagpanarbaho nga minor de edad pa menta? Oo, sa no? Ngita lang kong diskarte yan eh, unsaon. Unsaon ako magkakwarta ko, basta di kita magbuwag ha. Magbuwag yun. Karoon na noon nga doon na natin umaabot ka anak. Basta kay pakasli ko. Oo, basta maabot ang saktong panawigo na to. ay salamat kay nakakontrol bagi kasi imong kaugalingon ka ganina. Ano kung himo Dores? Nahitabo naman yun na. Pero, ano ka na? Sayang kayong akong pangandoy para niya. Ay ayaw sa gud buhiin ang imong mga pangandoy gud. Kay bisag manginyo na sila pero mahimo man gihapon ipadayon na niya iyang pag-eskwela. Wahit na diyo Dores. Ay unya na lang gud ang tuong nahunaon gud. Ang atong atimanon karon ang ilang sitwasyon. At least nasulbad ng ilang gikahadlukan. Unsa nagsulbat? Ha?
Nagtuo ka? Nga wala sa problema nga atubangon? Ay, naibaw ko ana, uy, pero naa naman na. Kita nalay mugiya nila para sa atong apo. Dili na mo akong ipasabot, dili mo ipasabot ako problema nila. O unsa di ay? Wa pa na to matubang ang ginikanan sa babae. Ug siyempre, wa siya manangid. Ug niya siya karon din sa autopuyo. Posible nga ikiha patas ginikanan sa babae. Ikiha ang kidnapping. Ha? Sabi na, taka mo lang kagtabi. Uy, usap tayo kidnapping. O na ito na kidnapan ng bataan. Wa bitaw. Pero wa siya manangid. So posible karon panahon na, wa na ro mahimutang ang iyang mga ginikanan. Posible nga nagpakitabang na karon sila sa mga pulis aron sa pagpangita silang anak. Ug posible usab nga makiha nila ang atong anak. Kay sama ra nga gitaban sa atong anak ang ilang anak. Ha? So mao na dako na to problema nga atong atubangon karon, Doris. Ginoo ko. Mao ni among problema nga tubang ron. Pagkahan mi maapil ani. Di ba kami madaot og apil si bako mukiha ang ginikanan sa babay? Buduhan na biya kaadlaw nga niya sa amo ng bayna. Di naman mo ulis ila. Tao ni namo. Unsa ba among buhaton? Di kami mapreso ani. Tuman og kamo ang pasultihon, Doris. Ang sendo na to karong adlaw. Si Doris at Pres. Doris. Oh, kanis Doris at Pres problema ni niya kay yung anak lagi tao nagtaban bag babae ba. Niya awa man ang hit sa ginikanan ng mga basta taban din siguro Ano lang. lang gyud ang pagtabang? Kung ilang kuyawan natin Pres ikiha sila kanang kuan. Ha? Kanang ikiha sila kidnapping ba sa. Ano naman? Wa man kay bawo yung mama ato babae ug asa pa daw yung anak niya. Base lang ba ug ikiha sila ug kidnapping. Kinsa may ikiha ang Sila Doris ang katong mama sa lalaki. Nga naman. Kaya gidaalagay yung anak Ano sa may labot niya? So, ang So may labot sa ginikanan mo to kay Bao. Ang kuha na to, ang iyang ang kataban. lagi ang iyang anak. Kaban mo eh. Oh, mo ni ako problema nga gitubang karon dili baka may madaot og apel ani simba kung ukiha ang ginikanan sa babae. Mag nasa Kay ila. magduda. Mag Oh. nasa ilang bahay. Ang babae nga Naa. nasa ila. Oh. Kuan kuyaw put kay kuan sila nga naa sa ila no. Inaot sila musulti ba no? Kuyaw. Pero kung gida niya layo, way kalibutan ang ginikanan sa laki, dili tingali kaayo to ang Mao kanang na diha lisod. halaong niya. Nya bam unsay umayaw-yaw diha? Wata ka sa may abrihan. Sa may abrihan ni mo. Okay. Niya. Ang may buhato na nalano karon dayon no. Ang kaning ginika kasi nga sa laki kasi nga lang nagsinderan. Si kuan si Inde Doris. Di babae way Cinder bab. Dara. Ma'am Doris, kung nakadungog ka man karon, ini ko man imo pamahaw lakaw na mo ginikanan sa babae og pahibaw-a sila. Nga ang ilang anak nagkuyog sa imong anak. Aron dili mo kuyawan og ikiha ka mo kidnapping. Inyo yung pahibawon. Kinahitaw mo bitalid dito sa among agulyat, ni ana ang inahan sa lalaki. Lakaw pauli sa inyo. Imong gidaot akong anak, imong gikuyugan akong anak sa eskwela pa man. Pauli sa inyo kay wato kay mo maganitanan karon. Ay ana ka konsensya ang ginikanan sa lalaki. Karon Ma'am Doris, ini kadungog nimo ani, pangadto na yun kamo, pagkikita na yun kamo sa ginikanan ni babae. Kasi nga ng babayhanan, no? Yung paibaw sila, kanaa sa inyo ni kuyog sa imong anak, ang ilang anak. Apan sa dili pa, nakita ipaambit kaniyalan. Sige. Sirach 18 verse 22. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan. Magpaila ka na nga di panalanginan ka sa Ginoo. Okay po. Apan ningon na ni pakakaplag ulit, taban man god. Lagi. Dili man kaplag na natural. Okay. Unya atong punandre, atong ilakbit human diri sa atong gibasa ari po ta sa Isaías, isa ko ba? Asa ako sa pangitaon, ha? Ato sang lakbitan dire, sa lain nga basahon. Asa man to akong akadiyot sa kayo. Isaiah 1, is this one? Okay. Isaiah 1 verse, kiniguwang ng tambayot no? Di ka nakaklaro. Muna usahin, dito na akong hikap. Di na ako tanahon, Charles. Isaiah 1 verse 18. Matod pa diri Goliath, nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Ang tanawag Goliath, kinahanglan magkikita ko sa ginikanan kay maghusay na bang Ginoo. Ngari kamo og maghusay kita bisan unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini
kaayo bisan pakinigdag tumpula maputi kini sama sa balhibo sa karnero. So ang sa mga ni Goliath, napaibaw yun nila ang ginikanan sa babae. Pananglitan ko dito, ikaw natungnan sa ikay ginikanan sa babae. Unya, dili mo pagkita ang ginikanan sa laki, yung simong bation, mo kaya kidnapping. Maring murag dili kayo pagka relate ani Goliath kay imong anak ng babae, may mang pagkaagi ang kami nyoon, di ba? Oh, pero biyang sa taon, murag. Basta, okay naman sa si Princess taon sa iyang kabutang karon. Kung amahan kita Goliath, mas conservative ba ang imong pag-amuma, ang imong kabalakay nung tapunga. Kung amahan ka Goliath, unya wa mahauli ang gibiunang imong anak ka babae kaysa lalaki. Mas mabalaka ba ikaw? Kung babae? Babae, lisod, oy, di mauling babae, mabalakag, yung kail, lisod, kaya di babae, imong anak, balik, murag, di ka katong siguro, ma'am? Kung di mo na asa na imong anak babae? Ilibinat si imong kahimna. Sabi na, bitaw bata nga, treat yun di mo nga bata pa, kinalan mo uli yun sa balay, dili mo batog og laing bae? Nga kada bang inigtinalan mga alas 9 na basta okay lang sila Alwin uli mo gini sila Alwin ako mga anak pero buyag sa taon sila Pluto wow di mo gini sila pero buyag sa Pluto bang bisag lalaki to wag yun to kasuway og laing bay wag yun to kasuway basta sila kasuway pas Albert kay si Albert kuyog man siyang mga amiga kay kibaw makatong Albert kakuan mo sa to may pagka-call center mo mata pero kada Princess Albert og si Alvin wag yun kasuway og laing bay. Basta gabi sa ato palagay, mas mabalaka ang ginikanan kung babae ang dili mauli. Muna nga karon, Ma'am Dores, ato ada yun ang ginikanan sa babae o paibawa sila ang imong anak, gikuyugan sa ilang anak na as inyo aron dili sa mabalaka, no? Kay para dili para malikay ka mo sa gingon nga basi magkiha ka mo kidnapping. Ato karon dayon, wa mo pamiliti panghuwam sa amo og dool na pagbaklay lang. At least maibaw sila. Kay mat panigulat, mas mabalaka siya kun yang anak nga babae dili mauli kay sa anak nga lalaki nga dili mauli. Amot ka gulit mo anak bayot mo di mauli. No, awat sa ba. Salamat ka muna ka Doon ako ang pasultihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Jefon Morales and then my partner sa Black Odri, si Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer. Importante nga itong papanalangin o pag-ampo nga ito sa itong labang magagam. Una sa tanan, siya agad. Salamat kay Lord. Siya magyata ka na mong grasya. Salamat kayo. O ako siya i-shout out sa karyoto. Ako siya suot ang higala si Montor Tatay. Kunsel Montor Tatay na napita sa Napalulapos City. Kumusta? Kunsel o sa mga constituents na napita. Salamat kayo sa inyong papaminaw. Ilabi na dyan sa Isla Panganan. Thank you Lord. Okay. Bueno, ang atong suot ang pagkaroon itong katagan ng pagdagan. Pinadakinis usa ka lalaki nga mapatago lang sa ngan nga paking kinigibawatan do sa radyo ni Ray Arellano. Tilsunan ang atong singer si Paking. Kini akong problema bahay sa akong kahimtang ug sa akong asawa. Kung nang na problema kanino, inaniyon ako pagsugod ang panghitabo ha. Padre! Nuay ka rin diretso suntok bangi. Nayo! Nayo! Naitaw! Ngayon ako di ko tao day. Ikaw din na nitaki. Ay, bidaw sa ito yun mo ha. Nasa ng Illinois? Ako asawa? Napaday kay laing asawa no, ikaw asin ng Kelly. Ikaw ba pula? Ako ba siguro? Mata ka, bida. Aray, utsaban! Ha? Gusto ka ko na ito, yung undang-undang? Ay, sorry no. Kadiat! Ito yun, di ba ha? Gisuko man kong mama. Kisay mo mama? Ang nagsugo na ko. O lagi. Nagsugo lagi di mo ba? Kinsa? Ako laging mama. O lagi. Mo laging mama. Kinsang mamaha. Ang nagsugo na ko. Ay, bodo. Iba sa bodo na kinsa kang anak. Ako laging mama. Ang usa mong silingan. Bida. Angan ba? Kinsay nga si mo mama? Oh, kana ba? Kana, klaro. Pangutana. Kinsay nga si mo mama. Sama ng kunsa ni mo diha. Ako ba magtingog diha? Ay, nang tili. Oy! Dagintit! Ikaw mo ko dahil na! Tatubangan ikatubangan ni Batarib sa kang dugo nila. Ila, napakay high blood nga musaka. Saka high blood? Kay sus! Kay wala na! Ang dugo naman gud ang musaka, dili man ang high blood. Kay kaning high blood, nagsaka naman na. Naday high nga naa sa ubos. Nado na sa ibabaw.
Ang dugo misaka na sa ibabaw man ang gitawag og high blood dugo. Munsa ka na? Paking, na lakaw na lang kuno, mutubay mo ka ng bata. Uy, wa pa man ay buot. Nga, bida. So, ibuot. May ka naman norte. Bugal-bugalon pa kayo. Stilan baya nimo. Murag mas ikaw away buot ninyong duha Paking. Lakaw dito. Ito. Lakaw na noy, uy. Usaka na sa nagbalik. Ako high blood. Munsa ka balik? Dili lagi ang high blood, ang masaka. Ang imo ng dugo. Bugo, Jinoy. Lakaw na, Paking. Pakong ko ng uni mo daron. Awaron, maglagot ko nimo. Na, samot ka, Jugo. Lakaw na lagi, lakaw. Nanan pili ay maikugug mauwang siya nga musangpit ni mo. Munang ako na lang ang naluoy nga nung mayang ni mo nang pili kay nahibaw man ko nga malungok ka kasing-kasing o ang kamasinaputon o kamanggiluyon ni mo mao'y napasawa pikaron diha sa imong galamhan. Ano ko aning bataan mura man taon ni mataos karaang panahon? Nahibaw ko ng pili. Ay gusto na day, igo na kay basig makahilak kitag popcorn nimo. Nang pili. Oh, Wapagitaon ni kaon ng sukad gapon. Ang among kaon delayed na kayo. Katong gikaon na mo ganinang buntag. Nga pamahaw, panihapon pa man to namo. Unya, karon kay ting paniuto naman, mabay among papamahaw ani ron. Kana kung imo ming kaluyon, pawamon minimog para bugas ang pili. Ginoo ko kaluoy gud ninyo. Pila man inyong huwamon? Oh, nanari ka? Nakapadingil na ka? Oh, waoy. Saan ako pagpaningil ini nga sakit magkaya akong tuhod. Murag dili na mapiko. Uy, ngano man di na? Daghan gud ka ay ko giasikaso, apil na ana ang pagpaningil nga sagad ako alang gilakaw. At usang adlaw pa nini sakit, gipasagdan lang nako. Na, dili mahimo nga imo lang nang ibaliwala, day. Unsaon man ni nako? May solusyon ko, ana. Kini, Alaksan FR. Alaksan FR? Sulod sa 15 minutos lang, maupayan dayon ang imong gipamati nga panakit sa kalawasan. Imna na ni. Mao pa dong? Uday, ang Alaksan FR dunay kombinasyon sa ibuprofen ug paracetamol. Maupayan ka sa panakit sa kalawasan. Gamay o dako man nga aray, mag-Alaksan FR. Ihupay ito ang panakit sa kong tuhod sud sa 15 minutos lang. Salamat dong. Tanto pasalamat sa Alaksan FR, day. Mao nga ikaw, laban lang. Kung manakit ang kalawasan, mag-Alaksan FR dayon. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, kumusta naman ang mga negosyo ni mo, ha? Sa mga pagpatanto ni mo, huwag na pabadlong? Waman hinuon dong. Ya, kumusta naman ang kita na to diha, ha? Ginansya bugod ta, ha? Awo dong, uy. Sa atong kwarta nga 30 mil, sud lang sa unong kabuwan, ni Saka na. Niabot na, dulan sa 50 mil. No, mo ba? Nagkuha rin na to tao. Mao nga ayuhon gud ni nato ang ato ang pagpautang dong. Ato ang natong tarong ba? Ayuhon yun na to. Basta, maayo lang mo bayad. Aw, kung mahimo, ato pa ng pasnakon. Palitar to burger by 1 take 1. Kanang gipasok, ginaling karton, may lang na. Anya, parisa po itong sopreng, ha? Okay na kayo na? Unya, ang gahi mamaya dong. Pasnakon na itong pahan burikat. Oy! Nya, parisa na ito iswater. Unya, dis lang mahibong anak dong. Ano ibungan? Oh, magkadungan maginag-abot ang maayo mo bayad o ang gahi mo bayad. Siyempre, burger o soft drinks ang maayong mo bayad. Unya, ang gahi nga mo bayad, panburikat o iswater radi ay. Ay, sos, may mayo ng mahibaw sila nga ana ta mo tatar sa mga tao nga mayo mo bayad. Para katong di mayo mo bayad, ang mapugo silang bayad og tarong kay para makasnack silang lami. Mao gyud sakto sad. Basta do ang tubo wa pa gyud ako hirabti kay ato nang ituyok. Basta ikaw na bahala na, okay? Mayo kita na mo suod sa tulukan. Pagkaupat ka buwan, unsa man ka? Ha? Gikapoy na mo balik-balik aning uban dong oy. Pero mi namang was ila. Murag nagkalaaga na gyud sila ron, lisod na sakpon. Ay, porbida. Murag lain iti mailhan nita. Sige lang. Mukuyo ko ni mo ni paningil. Oh, kisa maning bay. Kadto lang na ano magtrabaho sa City Hall. Ay, Sayay. Ang sayay ka. Kung saan na siya, regular na siya sa City Hall o contractual? J.O. Samot. Ha? Hey, tagdugay na mo will do City Hall basta J.O. Nibaw na ana. Pero may man na siya mabayad sa tulo ka buwan, good? Gizay nga na, ha? Si Juliet. Juliet? Ato kong bayad na sigag matagot.
Si Julio! Oh, Ang kanahang bayot, porbida, pa Juliet, pa Julio rin ako. Wa siya bayot? wa, kay wa naman pakita. Ha? Nimbal. Pero gaba. Sige lang, ako'y mangita na dito si Tihol. Wa na yun magparamdam ang mga ubang ng utang sa kong asawa. Dong. Oh, saan mo ka diya? Si Julio ay, nay, siya na naglakaw, di ba? Sige deh. Sugata kaya bergato ko dari speakers dad. Kaya siguro kung ginikitanan mo, simang mo dari speakers dad. Mao ba? Oh, sige sugata dito. Kunya, isugkay mo na ha. Kaya mo suko kay ka ha? Oo, sige dong. Karon ka, di ka makaikyas ng kong kanahana ka. Pubida, masugatan yung karon ako. Ano yung saat nga din eh. Nigawas niya sa anong iskina. Simple gayon! Hala, wa man mo si Mang si Juliet. Ana, mura sugat siya na ako. Kaisog na panyak lang. Tuara pa sa pika si Paking. Kiahak na ni ron. Ako naman nino imahadlok aning mga nangutang. Uy, hala niya, nagin siya. Oh, Lele? Alay ka? Maningil na sad ka? Ha? Maningil na sad ka? Sayo ko ni mo maningil. Wa pa gani sweldo. Pero biyasa di mo. Ay, Kuan ka na, wa man ko manhingil. nagunsa naman ay ka. Klaro ni mong giat nga ko ni mo dire. Wa, uy. Unsay wa kaklaro ana imo kong giat nga din he. Unsay pagtuo nimo mo dagan kog utang? Wa, uy. Kanang hinaya lang sa nantingog ni mo, Jol, kay mauotas mga tao. Da, bahala ka di hoy. Mao bitaw, imo kong giat nga dire. Ako kauwaw ani, uy. Asa naman is Paking? Unsa man gimaningil ka nako? Wa, lagi. Kaya baya, uy, naningil bagog po ni mo. Oh, mayo. Kining fili. Papuno ako diya ko sa kalibo, pi. Ipelo na ko niyang bayad. Puhon, karong sweldo. Ha? O sa kalibo lang. Ay, wabi sad ni mo, oy. Oo, kadiyot. Usa ka libo, no? Kung imo inismil, mas maayo. Oh, ay problema. Salbahisa ni Bayuta, uy. Wa pa mo bayad, mo pa'y masuko. Day, huwag wagi dito. Oh, ano ka hilak? Ano siya? Diri man siya. Mauday mo mga ginitong kadakan. Ano yan bayad? Wa, nang huwamin og usab. Ha? Hindi pa utang mo tao itong bayad. Ang naadlok man ko. Sika man kaya nga ta, murag nasuko. Uya, Nga na ko nung naningil kung wawa pa man sila sweldo. Unsa? Ako ang giingnan nga wa ko maningil. What? Isok kay dong uy, nahadlok ko. Lahira ka siya kani adto nga kung mangutang siya, murag muhilak pahapit karon perting isuga. Yung words na. Sige lang, ako'y maningil din ba yun? Tanaw na ito, makaya, bali akong power. Dong. May bagay ako sa cellphone. Hello? Unsa na ako na dunggang balita, ha? Ihulk ka ko sa imong bata? Ha? Wa man. Pagkaro mo, ha? Wala ba yun? Wala ba mo ikapakit ang ebidensya kay wa ako'y gipirmahan? Unsa man dakon tani? Dakon ta ba ni? Pagkulti! Ako magdahong mga magpiktahan payo akong asawa tungod na ito padagan niyang linding. Uya! O ano ka day? Oh, kaliwak mo di mo? Di ko katuog dong uy. Ka nang matuog ko gamay o niya. Mubagting ang cellphone, maiking ko. Mura bawa akong duka. Pupita. Ano ko di mo? Iwap tayo cellphone. Pero di na nambagting, di ka maiking. Be, ako iwap pa na. Oh, mana? Tug na. O, dong. Ay, kuya, wala ko. Kung saan narunin ko kayo mo nag-i-off? Ako cellphone sa imbagting. Pwet! Saan manin ako dong uy? Di naman din ako makatugan. Day! Di makatuwarong akong asawa tungkol kay headbound siya anin hutang niya, kay wag niya. Masok. Ito nang ginirvyo sa inyo akong asawa. Kunya kay dili lang makatuog magabi. At di po ko makatuog yung panaman ko niya. Oo na, duhanin noon may warito ganito lang sa utang porbida. Mga hadlo ko nga bisig. Sa dili madugay no? Sig maunsa niya akong asawa. Irvyo sa aning kalakiha taon lang sa utang. Utang ko kamoy. Sultiyon be. Buhato na ko ani. Pag-game ninyo, be. At press, bam, pag-game. Kung saan kung kamoy pasultiyon, Paking. Ate press? Okay, ang sender na to karugad lawa. Ato sender si Paking. Paking. O, kanis Paking ate press. Ang iyang asawa, sinang pili, na pautang taon ni ganang
linding-linding ba ginagmay ra gud pero dili man sa kinidag ko ang gihapon ko ani ng pili ginagmay ra pero nadugay ta presyan may mahadlok kay naay maning paninglan niya nga mga tao wa din ha makuha niya naay uban niya paninglan isog dumang kay ta pres Mao ba? siya naman hinoy pud tryaho nga kuan Mahadlok na yun siya. madlok siya Okay, mangisog man. Hantod nga bot ang higayon at pres nga madlok siya maningil na nervyos siya kung nga kadungog siya bagting sa cellphone kay katong bayot nga usa sige padawang awayon man siya baka dungog gali siya at pres buigking siya mo ano madlok siya Wa siya ba na? na si bana kani gali si kuan si Paking Oo niya, uy. si Paking sa sige bantay sa iom mo cellphone hantod nga sila sa Paking maluoy mo siya nga sa uwa iyang bantayan duha na yun sila mga itog Dili, niya, di pa utang gyapon siya. Ay, nalaan siya pa. wa na bitaw siya mga itog away siguro Pa utang. pa Oo, Lan. utang Usa kay na ekspresyon na libog ko nga ingon og utang Di ba eh? basta kay ang sumpay utang lipay bayad lihay Oo, mauday na. Utang lipay bayad lihay. Kuan kining na ang usahay bitaw no, narabay panultiyon nga ang uban maro kayo ka impason sa away. Moy pong ang maniningil impaso ang nangutang awayo lang kuno aron maimpas. bitaw Dili toyo sa nangutang nga awayon to maimpas. Magkaaway lang gyud tungod sa pagpaningil. O niya, di mo bayad, di mag-away. Muna, ang uban, magpautang mo yun, sige, ipasa sa away. Utang. Na lang. impaso na sa away Oo. Ato basahan di para na sige no. Yeah. Ari ka sa Lucas 6 versikulo 35. Igugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Sa ato pa kanang ingon nga ipasong pinagis away murag maglisod ta ana. Lisura ang higugma ang iyong kaaway, no? Oh, kanang ingon kay pasos away Saan kayo na buhaton mo? Oh. pero mo na kina ay Lindutan. importantihan nga sugo at presi guba Dios labaw sa nga tanan sa Oh, kana? labaw sa mga wiling na Pero ka number na one, kaaway. ang ikaduhang importante, higugmaa ang imong kaaway sama sa pahigugma sa imong kagalingon. Mao gra ray duha ka importante ate pres kay og makahimo ka ana, dili man ka makahimo og bati sa imong katawo kanang higugma sa imong kaaway. Di na man ka makahimo. Dili, og natay kaaway. Naan kay kaaway, mulikay na lang ka. Uli kay o Pero mali dili pero mo- higugma nandin mo siya. Imo na siya gipasaylo. pasaylo sa gibuhat. Pero dili na magtagad. Pwede rin na, inana. Kay naman ang sad sa Bible nga, kundi kanya tagdon, likayo siya sama sa usa ka estranyo. Mao na pres na naman na tanan sa Bible Na sa ilay panultihon lang kada bitaw nga higugmaa ang Dios. Unya sunod higugmaa ang imong sikataw sama sa imong kagalingon. Gingon na po ilaing comment yang ingon nga ini kahigugma nimo sa Dios unya di ka mahigugma sa imong sikataw sa imong kagalingon bakak kay mohigugma ka sa Dios wa man nimo magkita nya di gali ka mahigugma sa imong igsoon nga imong nakita so bakak Dagang kay kuha ba ka himo anak. mao balik pa Kada lang mga kuha na to, kada ato mga kana bang magpapili, di ba? Kontra man na sila, di ba? kana Baka na sila, wow. Sayawan yun natin pres kay Munang para na ko gamay ra ka ambot lang og 15 kanang mga politisyan natin pres. politisyano. Yun, wag itarong. Karon amigo ka sunod o kontra na mo Muna. sunod balik na sa mo amigo sunod ko wag yun kay tarong nga higala din na kanang politisyan kanang politiko wag yun na. Anya to ba? Gingon dire, usbo na to Lucas 6 versikulo 35 higugmaa ang imong higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran. Kay ang inyong madawat kadit sa balikon higugmaan hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Sumaon kanang ingon gid nga pertigno ning bugata nga pahulama sa way paabot nga bayran pertigno ning bugata mo ning mugbaon ning imong buhaton gyud tinuod
Okay, Kuan. tingali ginagmay. Kuan. Okay ra gid. Pero di na ako nalisod na. Oh, kanabitong uban lang nga magpahula, mao man ang naagoy ka ng in writing lang, no? Oo. Ang uban na pag Kaya yung mga sa papilis kamaturan. Oh, ang uban gani magamit pag hindi lagi ng sudlayo tagpila na Anton eh. 2,000 na palit niya tip. Ha? Order mo na niya. Wow, ang ay O, ko na tikatin? ito. Oh, nindot nga sudla. Kani gistabos. Nindot ka color pink pink. Asa ka to ko dapit. Kuan iuma. Oh, kuan lang kanang in writing gani ang uban lang magamit pa og resibo nga pinarmahan yung abogado, di ba? tinodaan. Kaya aron paggukod sa dili mo bayad. Pero unsa na sa Bible Bank? Ayaw, paulaman sila nga white pagpaabot ko nung nga bayran, aron kamo isipon ko nung labing dako arma ang Kung mabaya ako, utangan mo isig katao, kung di siya bayad, likay na lang niya. Anan lang gina. Wala kay memo kay lison po og manghuwam sa tiyago sa nimo. Masakit ta raman ka kay di man siya bayad. ang kato bitong samtang naglakaw ang dramalan, kato bitong bayot nga og kuan tawgon ka ng maonoy mangaway og una. Nakabatikot ko to usang linya nga ingon kalit lang kalubad ko nang maumpong naman sa kuya kuan. Mo lang grabe ka na mo atik lang bayuta din sa to script pwede lang maigan ha. Kaya ako bayot trabaho ko basig maduhi ko apil. Pero na may bayot ka mga buutan. Bang bayot ka. Lagi ba basig maduhi ko ba nga piti mo atik-atik ng kalit lang Kali mo kalubad. atik mo bab sa ato pa kanay mo pagdaog mga pagkaon palit ko atik na di ko na atik. Ore ba ang pasabot baka Sa naman bukal ko tagkaon na nay mo dadon. kana ba di ang pasabot baka na kang maikay sa mga away-away ang hadlok-hadlokon ang katong babae taw nga imbes ko niya mukalit sa kalubad aron pahuwamon pagbalik. Di maayong yang kinaya maduhi ka apil dili. O Nana gali day ayon na paulma. basig bingon unya na sila Kami nga. nalay pahawama. Maura sakto Sir. gina day pili. Oh, basig bingon niya sila nga kami kung ana may ka kusog nga mo diskarte Sa dili. kinsi day pili ha. Ari mo gyud kami standby ka diri. Paul. Abi dia. Kadtong kinaya sa akong amigo lang nga naa gani mohuam niya og 1,000 ingno niya na 500 imuha na lang ni ayaw na lagbayre. Oh, Kaya kaysa sa amigo si Alan nga kay do ka 500 sa dia sa ambil lang usabi wa man ato. Okay. kay sa oh kay sa ako Dato ba? kay sa ako nang gingon og kanang imong jung una-una nga magpaabot kas bayad di dito kay bayaran magsakit man mo dugan. Muna mag-goal pa ka. Imo na lang tug buwan doon. Pero mao lagi nga believe ko sa akong boyfriend before. Ni huwam na ko 1,000. Dayon. Kaya gipatrabaho man ako sa akong bahay. Pag sweldo lang pa ka Sabado, bayaran ko niya 1,000. Eh ko nga ayaw lang sa huwam ni ko nga. Sige lang kanang tunga lang mubayo ka tunga lay akong dawaton kay kanang na ang tagsaraw mo kay ingon ana nga kanang mobayad. Ang uban ni dagan-daganan baya ka. Ya, ang uban gani ba inon ka nga puni pa rin babi 20. Ano di ba? Oh pero kanang uban nga kanang na ang kada bang muhulam. Little doodles. Na uban nga mahulam nga nagamit na jud dahil nakahuam na kulan ay gigarantiya ang bahay. Karon kay wa man jud kabayad ini at dangop ko abogado. Lugi pa pirma siya. Pirma siya nga muni ang iyang huwam, ang huwam niyang 25. Gamay ra dako naman ang 25 sa unalan way back 1980. Kani huwam ni 25. Dugay naman kayo tanan, iging na abogado. Idritso lang ni 60. Nagaya lang sa 60 para quit sang tanan. Nya ang bahay kang bambina na. Pag adto na ko sa bahay ko liat. Gingnan mo ko tapal nga bahay. Imo ko ng bahay. Ako arban ng yuta lang gitarukan. Guban ng bahay. Kaya ako ng yuta. Digital ka to. Wa di ko inahimo gulyat. Dili imo lang to giguba ang bay, gisugnod na lang. Sugnod na lang ba? Giguba ni mo bay, isugnod. Ano ba ito ka man ng... Wako, ato na ko po yung akong boyfriend og maon eh. Salamat mo ka na agad. Ito tuluman na. Wala ko ang paso. Tiho. Mao to mga listeners ato ang kun ako ang pasultion part 13 ug ginaot nga nalingaw mo sa atong drama. Ug ato ang palamay drama mao na pud atong isunod. Salamat jud kay sa inyo ha. Tanan mga listeners nga adun mo pirmi nga paminaw. Ug ako i-shout out katong nag-comment sa tuwa. Shout out nako si Mirna Urban, si Ma'am Delsa 99, shout out sa nako. Shout out mo dia ma'am. Si Catherine Sulip, si Jude Plastico, si Bernadette Larsi. Shout out mo dia. Kung mao to mga listeners no, gamay ra jud nag-comment sa tuwa. O siglang okay ra gapon mga listeners, this na tay ma-intro vlog. O ato ang palamay drama, paabot lang dagamay, mo na po natin isunod.
O gusto na ko mga listeners, salamat jud kay sa iyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama nga gina-upload. Daghang kasalamat sa iyong tanan.